mamista na mi guys. Hi guys, may adlaw sa tanan. Ubanta karon, mamista ta. Tudluan ta mo unsaon pagpamista nga may kaila. Oh no. Bana to kasama oh. Ako anak og si Soldier. Tana, banda. Oh guys, nabot na ta. Ata karon sa Muhon Tagluan sa amin sa Oriental. Kay pista nila karon dari sa December 3. Balay din ni Kagawad ani. Kagawad Galmir pangalan. Atong sudlon. Tara. Guys, may sudlon sa balay Kagawad. Bye-bye pa biya mi. Miss tayo guys. Wow naman. Wow. Wow. Miss tayo mo experience mo sa pag-miss na. Oh no. Mga nataran tayo. Meanwhile, mga una ta. Ay ka na. Sana all. Mga pagkaon. Matagapasalamat kay Kagawad. Bye gid jo. Saya paingon kay Kagawad. Ay, ako kagawan mo dami. Salamat daw. Uy, ako iya kong ayaan. Uy, kayo. Bye. Bisita ni Kagawad. Uy. Murag, di gutom ko balik ba? Oh my God! Ay, lain pala sa gawa dati. meanwhile, Basta mi. Ay, gigotom man tao pero ano na po to sa pikas Kagawad. Ang galing! Ang galing! Kagawad sa ilo. Okay, Kagawad sa ilo. Kagawad! Ali, ali. Ali. Ali, dayon. Ama to si nanay, nanay. meanwhile, Guys, say hi! Sana all. Hi. Hi guys. meanwhile, Busog na. Sana all. Ah, Suki ko bay. busog na. Salamat sa Diyos. Busog na ka? Uy, Ginoo ko. Wow naman! Oh. Wow! Wow! May plano. Pahilisan na tatang bigaw. Ang galing! Ang galing! Busog naman ta.
Nalantaw sa ta sa ilang kalingawan dari sumuhon. Para mahilis aron laing balay na pud. Oh my god. Tama ta. Nalantaw ta sa ilang kalingawan dari sa barangay Muhon. Grabe kabog. Lantaw ta sa ilang motor cross guys. Araw. Gutom man ang paglantaw sa kalingawan. Gutom matabalik, mister apa tabalik? Wow Karon sa kailan na to? Wow. Tara, sunod na. Hallelujah! Usa ka na kay Juan. Hallelujah! Hallelujah daw sa ika. Meanwhile, so karon guys, niuli sa ta kay magpahilis. What? Gago! Joke na guys. Niuli ta kay ni ulan. Nakita ninyo. Ulan kaayo, ang ato ni naban kinahanglan nato buklason. Muna niuli sa ta. Pero mabalik taon niya para malantaw silang panggabi nga kalingawan. Kapoy kay mabusog di no. Sana all. Musa na siya sa mga teknik nga kung wala kay kaila, amista. Dito ka sa barangay kagawad ninyo o sa barangay kagawad ang mga lugar o kapitan or kung dili dito simbahan. What? Human misa. Lagi na si paklunch. Ang galing! Ang galing! So yun na guys. Matingala ka, pista, dagan kayo gasimba. Gago! Tungod sa baklans na. I told guys. Mabitaw. I told guys. Sa sunod, amista ta. Napod sa laing lugar. Pero, dili na ingon nga kagawad o kapitan. Dili gina to kaila tong sudlan. Bani ka ninyo. Ato ng baton po. Parang may naamoy ako hindi maganda.